Da surbi ko da aring ang garden kay. Ikakana pus manok, pila na laman din tayo nabilin da aris ang sibuyas tanawa ra gud ninyo kay sa di ma high blood na nagain nang gikulong tanawa. Larot na pus manok. Bungat ba? Gilarot na pus manok. Nahurot na gadyanig panglarot sa manok tagsa na nabilin. Diyan sa aman na naho ang taon. Pero sagdilaman guys, saan taman nga di man dyan kapag nga ni mga manok kamusuroy mga gadyadari. Pero lagi hang matimingan, pasensya ay gajin Mr. Gidja kaya dyan bungan. Maigo ganin ha, pasensya ay dyan. Kaya nga nung ilang pasagdan na ilang manok. Karon da guys, wa si Tintin ang kauban dari dyan manghud kay gingnan mangundoy og di dyan makatambong pareho na magdyan manghud baron na ko'y kauban. Pero suspended mapus undoy rong si Manaha. Di patambong lamang gihapon kay ganang napo ko'y ka abag-abag ba. Nasayang mapag-adlaw dyan. Luoy pa da sila kaadyo. Manang aron di pud maakuha na gid sweldo ba, di mabawasan. Kay kuan man kanang luoy pud sila lisod lagi pud kadyo. Day. Rod. Natug ka, Day? Nakatug ka? Oh. Paliw ko day kaw si tunggalon day ra ibutang kay ibu-ubo sa garden. As 4 naman. Nakatug man ka. Nakatug day pud siya. Awa guys. Awa arang kagwapa ka jugleryo na. Gipananim man nila ate dan ni tagi just buy. Ja. Ting bloom ni ja basta summer. Ug ang batong mo pay pagkatkat niwang ka ang batong kay wala mi juta ja nasakit pa jud na nay mga aguting. Luoy lagi. Ja aghang hilpadari sus. Ko no pag-aho. Aghil padari ba katong ang gipadaghan daghan na bad pa sila buaw. Kakita ri kog has gahapon guys dan sa gusahis. Ning ikid gamay ron sa kanang green ba? Hasa kahoy. Ning ikid na nga ning dagan ra pud adto. So anyway guys, na ko'y chicken jo di ba si Unoy na suspended. Karong si Manaha suspended si Ja. Sus aran ka ang di malas kay ngano. Nasunog bitaw nag panoramic park sila hinung tanan wadan og pangita arog mga 1 to 2 weeks siguro. Madyo lang magnaay mo sa ka nga aramang itema. So atakay bawg na bay mo sa kagwa. Imbis kay si Undoy ranta to. Sila na nung tanan daw nagtrabaho kay naamang kuno matud pang Undoy ha naamang kuno magsip-sip lagi ingana. Moong suspended sila. Ay na makauban yung mga lainin kuno ingana. Ja mo to. Sila na nung tanan na nagtrabaho. Tanawa, among hinuon silang tanan kay nasunog bitaw hinuon nagtap. Kay si Undoy matud pang Undoy jeng share na katong na suspended si Ja. Agi jara jeng buot dadto is para sa guest. Para sa kapakanan ra sa guest ba kay naluoy si Ja. Ja. Saan man nga si Jam nun mo namaot wala si Jam na suspended Ja kay nasunog bitaw hinog tap na impas na noon tanan na nun sila ingilay ko hala kamo na nung tanan bis kay si Undoy rin tato suspended sila na nung tanan way kita kay nasunog man pero naman kuno jud gihapoy mo anha pero agaban siguro nagabot nila makahibaw sila nasunog arang ite mamansa man kog ilang mga tiil naog nila mura na sila mga igurot mura na sila mga nang itemon kaadyo kay milit ba tos tiil kamot nga na ja ug nay mga hubak-hubakon kay ag mga abog-abog sa mga nangasunog nga ako nga la mura kamo na nung tanan way kita baw pud nga pagkaunsa nga gisabay pud sa first day of suspension ni Undoy ag sunog so wa sila kuan tanan among tanan dako na bitog sunog pakitan mo na ang dapak na sa screen enja kana nay salamat sa tagitas picture credits to the owner kajungit-jungit nako. Hapon naman ron guys, mag-vlogan sa buntag kay nagkamulisod ko kay ning ato Miss Family House kay na may pakal sa to kay birthday man ati Flordili sa gahapon. Nag-share man po sila to sa Family House og let's know da pud toy basta day mga lain-lain pong putahe ba. Mo nang dito lang pud minaniud to kay aron di na ako magdigamo kana pay kunhon nga di na ako magdigamo dito na lang ko rito kaon. Wala ni adto mi paniud to. Pero ning ulit lagi pring pagkahuman kay imbis kay gusto ko mustay sa taradto manandas ako sa mga tanom ni nanay kay nanghambog man to sa nanay nga gid pasyon port lagi ko nanay nahinog. So, di man jud ko makalugar kay garabi man jud kiatang dalton da kay si Undoy kaning lakaw pod niya tupos mekaniko kay na kuno gipalili ni ba sasakdanan excuse me ja mao to nga uli na naman jud bimidadjon jak si dalton ug si Undoy to anang lakaw lagi karon kay nagsusi sila tus anang panoramic ba og unsay porma kay namin nag-send og picture ni Undoy nga grabe jung sunuga ba luoy ka adto panoramic uy kay nasunog wa ko kahibaw wa pa mi kahibaw unsay rason nganong nasunog so ato apa nang i-find out og sa hinang dandana kay ara ka adjong ka luoy ka ag mga panoramic mga muto ba nga upaw na nga item
Bawo pa ning uban nga magsunog-sunog pud oy. Ay sa ibo day kay magbutang kog abono day. Nawa lagi balding blue kay no ka. Tari to pali kuda dari day. Kay mao tayong butangan og kananay abono. Sakit ang puson guys, mga sugo-sugo og pagkaos kay. Kani bang mga ingani na. Usually jud ako ra man di magkaos da ana. Karon kay sakit ang puson na pud kay. Kuan na pud tingbuan na pud. Ang ilat guys, ito man gazin na. Kaya ang taasag balibuan na ibti. So, in town lagi imbis kay kuan. Si Undoy ran tatoy mawadag pangita. Sila ang hinungtanan. Kaya insa taman nga nasunog man hinuon. Wa ko kahibawon sa kuan sa sunog. Tungod bas kainit din sa panahon or naay naglabay og kanang sigarilyo upos siya na. Dali raman na mo kuyanap kay arang inita ba kadto ganina nakaingan gani ko gani hala. Mura na ning imperno ning kuan. Si Roda dining kauban guys. Manghud di tintin kay wa kasud si tintin for the reason nga idang giiba na nagidang lula kuno to as optical nagpasukod og kuan kanang eyeglass kay wa naman kuno idang lula hap-hap na bitaw. Na kuno pay nagka-drawing. Wa ko kay bawa ni tides tintin mo drawing kay na may nagka-drawing kuno. Da mo lagi to. Kaya na mga undoy nga, umabsin si dyan. Total na, may dang mga igsoon sa ilang bay, dang mga manghud ba? Nga panhi alaman dari. Kaya rin ka Sabado, kompleto gihapon na gidyahan. Kung man sa ibuhat dari, mga tungatong ram si punahe. Magkigatubang ram si punahe. Yun na, madlak masundoy way kauban kay natruma lagi. Si Jack katubitong nakuan ko. Ang gahi ko. Madlak si Jack. Tukaran ko ba yun na. Pero, hanaman ang wala na sa Ginoo nga, wala na. Tuloy sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, wala ba tapod? Madlag yapos undoy na gyapon jang trauma kay si Jami nagdaan na sa ospital. Manang gusto ni Jagnay mag-uban-uban na he. Tanaw-tanaw na he nga ukiraba ko. Na ako'y masampit. Sana all. Hinahala, paling kamot diha. Pero na kay kasweldo sa imong pauban-uban na he. Ay, najabo na. Na. Yan na. Jadi ako ra lang may bubo dari day. Ikaw ra lang may dengag. Okay ra nimo. Kay okay ra po ko dari madara man di lang pud kaado sakit lang puson. Kay ako ra magbutang dari kay jagdi sa makatansya ba ako ra nakahibaw na nig pilay hangi kuan. Mang gipruningan naghang taong gani nang buntag habang gikuan og sanga kay mura daghana rag sanga wa jagado ka tubo. Kay daghan nagsanga nanubos kilid wala ka taas ba. Manang ang abunuhan para maka-recover siya kaya matong gipruningan. Yung taon. Dako dyan, itong di malas. Dako rabad og sunog. Pero madyo laman og mapaong rato. Nga, guys, agad may rap yung ibutang kay. Maparatan kulukod matupang nanay. Patambok man ni Juta. Kaya dari dapit nga Juta, muras jag bunbunon. Si Japare hartus ubos nga tambok. Umo ni buhat ni purami buntag hapon, pero wag gani mabubuig hapon kay wala gid na busy lekos himban og Domingo. Practice mig kanta kay mag-anniversary man mison si mana. Ini tong tingog hidalit na tos Ginoo. Kay di berita mauwaw. Sige tagdawat og panalangin nanda, kita mo baus. Dapat mo serbisyo pud ta. Hangat naman ning gamay rang lihok, hangat naman. Nalimpyog hang taong oy kaya gipangkuha ag mga dahon ganina. Pangkuhaan panhagdahon. Ako kran ha guys dagko nagbunga. Ning gamay ni si jagat ang taong guys kay ahang mga gipangkuhaan og sanga. Oh, di ana man di ay. Ansa ka mustag panoramik? Ugdaw na lagi kuno guys, taon pud. Say hi sa Dalton dali mo mga tita dali. Hi! Just smile po dyan. Oh, hi ko no. Hi! Kamo naman sa mo hi. Pero tagsar lagi pang tunong. Upotro, hindi na motro. Say hi dali! Hi! No, inabintahan ng kahimtang no. Bintahan ng kahimtang sa bata. Sa magkagikan dong. Ha? Sa kagikan. Sa update ay. Mapang ka na nila? Na?
Na mura na pud nahog na pud nagkamong tanan na suspended kay. Og daw man wa mapoy kuha nagaban. Suspended. Ever kasi yung dara. Ito na may uwat na. Sige, mula ka mo balik. Ampeng, ingat. Dalton, bye-bye. Ana guys, balik na po sa Dalton. Naraman sila das tabi-tabi. Ahon tani, ahon kalipay. Wani mati maning ang tanom guys og mga pila ka adlaw katong sakit si Dalton. Kay si Dalton man siyang una. Taon pud. Gang ukra ng lausa. Kinainitan ganina oy. Murag feeling na ganina. Ano ko gisugba. Arain taong luudas ang ukra kay nalaos. Maulian ra pud ni jang gabi eh. Tungod lagi sa kainit guys. Agang sili, natinga ako sang sili kay aran dali aran nagke. Tinga ako daning sili kay dali ra ning dake. Kay aran gamaja pa mindes ni agi wala dapat hinungi. Taon po na yung batong. May lamig juta dari kay daghan may bato. Pero madyo na naman eh. Yung saka na po siya. Paduong na po ni siya guys mo kuan. Ano mo saka na dyan ba? Ato laman yung kugihan gaya po buo. Balag nga nira. Ang konsumo ragad. Paningat sa bagang ilok. Uy, napre ko bubuan na ganang seedlings dari. Wala maapil. Ngaliptanan dyan ko ba? Pero may laman na di maapil. Igi man nagbubo dari guys. Ato ang tanawa nag-video ni Undo sa tapog. Sa baning dako na bazid. Uy, nanubo naman dadarag ang kapajas. Dagko na. Agata kang sudanday na pa mano. Kakto agkuan. Uy, nari ko i-share niyo. Ganina. Na ko i-share niyo. Nakahila ko ganyan kasakit. Grabe gipaak ni Dalton nagang bukton. Kay dugay man matimplahay gatas da. Nahurot na magahang gatas sa ang daghan. Gusto man ni jag naada dun. Tuko man na siya basta mahutdan. Tanawa, pakita ninyo. Ano yung sakita? Na? Adi mo dyan maklaro. Basta kayo na dyan. Ang doot, pag ngipon na rin sakit kayo na nalaum. Kay na ramdaman lagi nga na lagi. Ning lagiti lagi. Na feel dyan na ngipon ni dyan nga ning doot sa ang unod ba? Oh, grabe bata ah. Masuko si jag malaga na isang katas kay mudidi lagi na mahutdan man ko. Bong nga ning dugon ko hinay paghang supply. May snack ta. Dakoy upi ada ringa kuan. Tagsa ta dayo. Mao ang gupunin na salin. Madyo lang ni tagsa ta salin ra pud ni undoy. Kay gahapon dito mig ubay. Gahapon ba to dasang adlaw. Ja. Kapalit og hupya. Ima makagkaagpan. Nam koy pan dito nga tulo ka buok. Nay hangi pakaon ni ja. Kanila mi ni mahal naman po kaning upat guys kay murag 45. Ja, lami nun jud to siya ubi man ang gipalit. Mga anta. Lami day no. Lami ang daghan pa. Sakto bulpul ni. Kaya ingan mas kuan ganina. Taga-amo ba nakita mi. Nagniwang kuno ko. Kung yay? Niwang tidak ko gamay. Kaya nalagyan si Dalton. Si Phil na bantagan. Kaya gandagan naman. Pero nakagapog ang tiyan ha. Maragapog burus. Habila man. Importante maadyo pang lawas. Wow. Orang biodik ko. Sunog. Lubos sa biodik. Mag-tower karaan. Tower. So, meanwhile, sunog. Mana ba subos na eh? Ha? Sunog?
Sunog lagi.